everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ay, pagkapalaihi sa nako Kalagot biya. Ay, salamat. Nakahungaw yun. Balik ako sa sikanan Ma'am, dera ko! Unsa bay? Paghinay! Sorry. Salome? Salome? Kisangpit ko ni mong Salome? Ha? Hoy! Hoy! Huwat ako! Hoy! Magdali na, ma'am. Asa man ka, ma'am? Asa ka? Misuot na lalaki sa pagganduot sa mga tao. Nakailas yan ako. Klaro kayo siya mga mata nga nakailas yan ako. Pero, iya ko kisangpit ang Salome. Kinalamas sundan ako siya. Kinahanglan malipat ako siya. Hain naman to siya. Tora, nangita mo siya na ako. Mulipot ko sa pikas. Kinahanglan magkapalayo umiining dapita. Hain naman tutuhan. Kalit pala siya nawa. Pero diniragin to. Diniragin siya ni Paingon. Kadaghan na ini mga bata nga ni atin ni. Kailangan bakit ako yun ang maong lalaki. Kinahanglan kabiyan namin din Dili mahimong doon ay laing makita sa akong mga kauban ka Salome. Dili dyo mahimo. Hain naman ang among kontak. Naan, salamat nga miabot na sila. Tuan na ang mga tao ni Mr. X sa among auto. Kaya ni mo, oy. Ay na pagsaba. Dali na. Boss! Magigis ka! Dili, nagpaingon na din sa parking lot si Salome. Ayaw tagan! Hoy! Hoy! Kakusog niya nagkapadagan. Ma'am, duri na. Ma'am, yan ang imo matong gisinggitan na bastos nga tao. Nakakita ka sa pag-atras niya, no? Nga hapit ko maipit, no? Unang, nahadlok siya na ako. Unsa? Nahadlok siya ni mo? Mao ka na nakita ko siya mga mata. Sa dihang nagkabangga mi dapit sa CR. Unsa? Nahadlok yun siya nakakita na ako. Kay bidagan man siya. Gilikayan ko niya. Unsa? Agoy. Nga nung nakasugat man yun ang among dani Salome. Agoy. Patay na dyan ko ini. Patay na dyan ko. Ay, punto. Kusuga ko ni mo may padagan. Mabangga. Ay, nausam ka nga. Wa may nagukod na to. Kinahanglan maniguro ta. Usa? Ay, naunsa naman sab ka. Nakakita ko mga pulis sa suod sa karnival. Usa? Busa. Kinahanglan magkapalayo dayon da ining dapita. Dili dagid mawa sa kunahuna ang iyang mga mata nga nagtutok na ko. Nahadlok yun siya na ako. Ma'am Dorina. Unsa ka man in taon, oy? Wa naman ka mahimutang diha. Ay, ma'am. Ay, nalit mo sa tanaw mo. May lingkod lang, ma'am. May lang, sige, magpapaso-paso niya. Nahasol ko sa maong lalaki. Ay, kinsang lakiha ang nakahasol ni mo, ma'am Dorena. Agoy! Basin og silusan ka na sa imong bana, ha? Nga man ko nahuna kag laing lalaki. Hala. Ni ana ang doktor. Ay, Dorina, nganong niya mo din Dagang tao din Basin og makit-an ka sa mga daotang tao. Mao ka na akong giapas.
nga dunay makakita nako. Ug duna gyud, Joseph. Unsa? May nakaila nako. Unsa? May gikabangga kong lalaki dapit sa CR. Ug nakaila siya nako. Unsa? Kinahanglang mamiya na kita dining dapita. Ha? Ato to sabay magsulti. Diri ka na sakay sa akong gimanihong sakyanan, sweetheart. Ayaw una. Gusto pa kong magpundo og dugay dinhi. Dorina, please lang. Ubanan na nakong pauli sa bahay. Ayaw ko hatagig ka bala ka. Tingalig ang mga kidnapper nang nakakita nimo. Basta, Dali na mo, mamiya na tayo ning dapita. Dili mahimong mahibaw si Boss Iman sa akong nakita karon. Dili yun. Uy, Pulno, nausa man ka. Wala makitiw-tingog diha. Bantayin na yung luyo, ha? Kung wabay nakasunod na to. Uway sakyanan nga nagsunod na to eh. Maayo. Kinahanglan matago na kining sakyanan. Ablihin gate! Dali! Walang ito nakasunod ako. Walang ito. Isara ang gate! Pulno, may problema ba? Na si Boss Iman ang mamnikas kawas na katang. Nausa ba ka? Apit ang lang mo ibangga ang sakyanan. Boss. Atensyonado lang, boss. Kay may nakita kong pulis sa sud sa karnibal. Uyawan ko kung nasundan mi. Unya, nasundan mo? Wa. Wa man ka di ay. O di kalma. Ano ba nervyoso ka man kaayo karon? Kuan, boss. Naniguro lang, boss. Dili na ko gusto nga mabusilan pag-usab sa mga pulis. Oh. Magampi nga di maigo. Ay naman ang butang. Naasa layo sa auto. Niya na gitas bay. May mo bagsultihan ko nimo sa netabo dito sa karnibal pag-usaban. sa ako nang gikaingon. Dunay nakailan ako. Parehas ka lang tingali og naong sa iyang kaila. Sa lalaki nga gikabangga mo. Pero, gisampit ko niya og Salome. Unsa? Salome? May kaila ka bang Salome? Wa. Pero anong gisampit man ko niyag Salome? Daan na ka ng maong problema sa una pa. Say po di may pasabot. May mga higayon nga may makaila nimo. Nga wa ka makaila sa wa ka pa maamnisya. Usa, Dorina, tulo na kahigayon nga may gikasugat kita. Nga maaan kang si Salome. usa. Og ganun karon lang ko ni musultibahin ini. Tungod kay wa ko magtuo, nga may kasugat ka na sab nga nakaila nimo. Nga nang ngaan nga Salome. Say mo nga nauna, parehas lang yung kamignaw ni Anang Salome. Posible. Kinsa man siya? Mausab na ang dugay na nakong gipangutana sa akong kaugalingon. Kung kinsa ka ng parehas ni Mugnaw, sweetheart. Isamot naman nung kalibog na ko karon. Muna na ko, labad ang ako. Laing kalampusa na sang. Dako kining maong transaksyon karon. Oh, yes. Balitan na sab ko ni mag-alahas, ha? Oh. Way problema. Bisag unsay gusto nimo akong paliton. Eman, nanawari ko si Pulto. Hain mo. Nasa suok, oh. Huwag yun na makiat sukat pag-abot. So may problema nga nito, Hana. Gidadaan talang kasi mong tambal din sa kwarto. Oh. Inom ini. Aron mawa ang labad sa mo. Wa ka ba ilang gitago na ko, Joseph? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!